mga kagahi, human akong ligo, anong lipstick po ko gamay, kay mula ka kuron mo atin kuron og dedication kay agahang best friend pag high school, nanganak na das January, kay na idang bata sa kabuan na, dya, pabunjagan na, dya man yung isuot karon guys, dya gigamit na nagbaga, hinatag ni Ate Cheryl, nang naay taso-taso, ha? Mapil ko. Dali, apil ka. Mapil ko na sa Aliana, good morning guys. Good morning, guys. Good morning mga kagahi. Good morning, mga kagahi. Ano nga? Good morning. Mga kagahi. Okay. Very good. That's matter guys. Anda, matin ko og kanron banjag sa Marcus food ba? Tipid-tipid putang paniudto at ko maniudto anja. Si nanay nagpapalit na og Sigling nga tao. kay magtanom na mi kay labog ka nanay ning init na ba makaguna na mi dato sa mong juta magtanom mi og taong. Taong ranay. Makpakog sa dagmanita promise. Adto nang dog man itanom kay wa na nay maani. Okra. Taong rag ukra. Ay, ring. Ay, ring. Ring. Sa mga maring man. Naitok maging nag-ring. After that to guys, eto mini undoy sa buntod dari ragud pud sa Alicia kay gusto ra pud mag-relax ginagmay ba dyan. Nice kaadyo ag view, na-relax pud kang utok gamay kay daghay tulumanon rong si Manaha. Kita mo dana guys kanang murag highest peak diha ag among lugar mo anay puti. Kaunta upan. Hi everybody! Woo! Lamias hangin oy. Kita mo na hapit nag-adlaw mo sa anja ari may hangin oy. Sumaora kasi ni amang gihuwat guys ang pagsaup sa adlaw kay makarelax mo gud si Jatan-awon mawag imo ang kakapoy sa imong mga tanawanan daning adlaw kay ugma lain na pud nga adlaw. Tomorrow is another day kumbaga. Morning mga kagahi, Febrero 9 na karon 2021 ha. Madjong buntag ninyong tanan guys, mapayta pagtimbakwas na sigdaanan. Dugay ko na mata kay na buang na po ko salida gabi. Uwahi man din siguro ko sa mga salida kay mao pay pagtanaw na sa apatar. Mga tagtundan day sa kabuok. Dami tundan, salamat day. Yeah, dami tundan di sa kabulig. Sa kabulig. Kaon sa kabulig ni tanugang nanay. Dala hinog na, inanay ka hinog dya, mura magibugtok. So today guys, yes Aliana, good morning. Ay kahinog, good morning sila nimo. Good morning Aliana. Ay, what sila kita nimo? At anak, si Paana. What sila kita nimo? Huh? Na good morning guys. Good morning, guys. Ay, nitago man, nauwaw magatang Aliana guys. Awa mawaw. What? Pumalay ka nangingan lagi. Ngayon ko. Ha? Pumalay ka niya, good morning. Truha lao, truha. Wa sila kadingag ko no. Niingan si ma'am na wa kun sa kadingog dali. Kusga. Good morning. Kan hap sign agad. So today guys, magbinignit ni amang imrindal. So ito naman. Wa pa inton maluto dai nangubkub pa inton diri kamutihan. Patabangan man ta ko ni ja. Ja mato ko ron. Kay ning sigit-singgit na patabangan ko nukubkub sa kamuti kay. Di ka pwede mo tama kay makalapo ka kay pilit. So mangubkub mi kamuti karon na ja. Tapos is na dito put at ang ginigos vlog ni Tirik mga vlog to na to sugit-swagit ito pangod kumog na ni ng duso. Anda guys, magbinignit may naaman dere saging hinog. Ja, mangugkob lagi kamuti isa hug. Lami ta pag napay bulanghoy, may bulanghoy ni hit magbulanghoy ron. Mga anday tanin jo guys og banana. Uy, yan bining saging nga. Nagit ang sungod ay bugtok dai ta naman. Bugtok. Tumoy. Anja guys, at hanginin dyan dyan kay magluto mi og binignit. Bako sa katlawang tagrami. Dugay lagi kay dugay ko na to. Kadlawon na po kay nabuang ko sa lida. Tagrami, gumingaw akong kuy-kuy. Bumiyawan ko. Ikaw dali, na koy. I miss you dali. Kita gusto mo niya, kuy. Miss you ko na koy. Yumingaw ka koy koy, wala kay kaduwa. Ano school ko ito, almas antipulo, tambal ka na rabaday. Nga nalagnaw. Nang isa, ito nilagpas eh. Gitsali kagwating koy koy. Tanggal. Kari pa siya? Pa. Kuy koy, so palabi yung taon na ako'y pag-diet ko kita ko si mong blago hirap na kaan mong naon sa una. Nga na pag imong naong sa una tong bagong abutin mo dare, nag-diet kang nanay kaya nag-uus na nai nimo. Ako nga go Mao lagi na pag-diet na dala koy. Diet lagi ha, kuy. Na nag-uus Aliana nimo koy. Nga na magyanaw. Ako naman kaadyo. Well, magkabang pangubo ko kamote. Mutamang sa ko pangamote guys, sana ulit vlog ni Terry.
Sige pag-host nila ka. At angin dos vlog ni Terry guys. Namutabang mirog pangamuti para isaguls binignit. See you later. Huh! Nahuman gabi pangamuti guys. Tanawan dos vlog ni Terry. Kaya dito minangog ko. Brala pukas ang kamuto. Gandam na ko ron sa mga ingredients. Kaya araw maluto na gatang binignit. Dugay na pagkuha ka kag binignit. Tagtaod na. Mahapit na po matuig. Lagi. Magbinignit meron kaya nag-crave me. Diya, pangisnak ko dinas na nay-nay. O na nagkamutim gina? Tiara, gisapwang. Hello guys! Mga ito yung isa sa main ingredients. Saging. At na panitan karon. Hindi ba ito natamakang basa ha? Si Tiri guys, sino buing ba? Si Tiri basi pa og panguhag karlan kaya sa bulan. Karlan gabi ba gabi? Aga ko magpanit na lang ko dari sa saging. Kay humang Tiri. Sugod na pud taog. Panit sa karlan. Ay, di mo gamay bi kay aran lang suaran nyo aliwaros agusing masin. Dali raman ning hinog apanitan. Ug hilaw apanitan, grabing taguk ka. Di gaman dani guys, at tagtaron pa man ni. Kay arong lami pud tanaw nagato ang binignit kay ug di ko niya tagtan dit sura pang paslak mura tag gahimog pasaw. Di kayo. Bog nakakuha ba to tirig karlan? Arang ligaw na ganina nangamuti kay inig lugit na karamang makuha, limang dusuan. Kalingaw ka ato sa muduso. Das niya gini palit rami kamuti kay sige lagi uwan gibantukan madu gani ron kay ni init-init na pero mura na pud ni action na pud ngiog. Makaingon lagi ko mapaway sa lamang ko vlog kay wa may tarong ag panahon. Di man ko maka-vlog og sakto sa nga buluhaton sa gawas. Kutsilyong daan agamiton kay aron di mamansa. Kung kudlitan aron madali. Dali na pag may kudlit kay musubay raman. Wa na. Ready na ang atong saging hinog para sa atong binignit. Ato na lang nga tagtaron nun dya. Usun sa sadbo. Kasaho, nanikbit-bit kay kapoy balik-balik. Okay, ito na, tagak ng hinarag. Kalit tatapuan lang gadod. Pwede man tagabalikon. Maghinla na putas kamuti guys, kaya rin igbalik dito ready na ni para magtadtad. Grabing lapok kag kamuti pilit ka adjoag kamutihan. Ugasan ni tama ni kamuti kay grabing lapok ka. Nahot do ni kamuti? Ano man hana? Daghan lagi no. Ang hami tuminit ay ang kanino. Kaning dag ko ibili ni kaya ning gagmay lamay sa dos binignit. Ya, sa pang mo ni mo. Sarap mo. Halo gagkarlan. Larasin na ito ay doon di pa natingin mo di pa nangyari pa. Apanitan na ning kamuti. Sino na di ay? Lagi mo panitan madi ay. Mo unta krami. Himo intang binignit day. Pag maluto na, Gaan ka. hindi pa maluto. O kami ha, tagugwa pa yung naluto. Ugwa ka, kada to tawag na nakag maluto na ha. Kaya pakanaan pa ka. Okay. Tagtad na ta. Uy, naan ko pang tagtaray lang itong sunda. What naman? Karya tang itagtad sa muray rong madali. Gay, maak. Ano na? Ay, ita sundang, uy. Jesus, Marcet! O na, naglagpot na tinitapang. Gunahan na itong hako. Siyempre kayo, dito sura magpang nigbas. Wala magandagdad o karni. Yung may sago. Sago pa rin yung binukid naman eh. Sinudad naman ang sago. Bato pa rin kag luksong kag merkado. Para sa imong sago. Binigbit nga ita sa unang puro ra kamuti. Bugas. Karon pahinuan social na kay nanay saging. Dinarti pa ka. Dito na ako. Sa kay mauna na.
Iya. Kaya gusto ko pakikita sa kamay pa na. Tabay ko hiwa tiri sige ling ka din isa. Kaliw. Sabi ni Awan bro ko. Taro baboy na isa. Patos landan bisa sa kapiraso ba. Kining saging kayo hitik na sa grabe na isa kapiraso kuno English. Kapiraso. Oh, English Tagalog na malinis na isa kapirasong nangka kuno diyan. Kukuha ko ng isa kapirasong nangka diyan. Ada gede ka, hiwa ama. Ah, ko gana ha pinahinay. Hindi ako yung mga sibago. Oh, putol. Kuya, ning binigit na magasin mo magkinadaray og karni. Makaingan sa silingan og nagtadlad na nag-ihaw na migbaboy. Na. Nandiyan man ako sa inyo kami. Ala. Agag, binigni. Love you kapatid. I love you yan. Oh, di ba uwitik ang trabaho? Tara, mag-ube! Asa ni butar-butar ha. Ay, gutar-gutar ha. Sarap na hapon. Ngita, hindi man gutar-gutar nga. Marawat, madamage. Dami. Kinadra ko nga ng panahinay. Hinay mo, orag hapon kay ma. Tab-tab. Na. Yan, narabot para sa hua. Ito na mga item-item, madalang pag-iati. Ada, alamin nun ang bukbukay protein. Asa ako na item-item? Ada. Supasaot na. Sus, maluto man sinahura. Tara, item-item. Sinahura, mata man sila, sinina. Tag, di laman na, mukaan, gulbutag bija usahay. Nay, basig na manukos dari ang sanay. Makaingan na dyan nag-iho na migbaboy dari. Ikaw gadzi balibad, nay. Sige ako yung mga tagtag. Grabe na po ng tagtara. Nga, ang gadzi na, kay. Mas. Hindi kita mo ay ngulagan, kaya naman pepo ka. Iputa, grab gadzi. Gadzi ning bataan ni gadzi ka. Kurunto, butang gadzi na nga. Kabuling. Kamu dyan pamalibad, huwag na yung namin nag-iho baboy. Tututo magagi. Uy, nalang ni Ayo. Sige manukos. Sabi na. Tara. Ito pero ni Ayo dahil. Tara, huwag na ba itas gawa. Sabi ni Ayo. Kami saging. Ano, humanang tagtag. Sabi, langan-langanan nga, munto na. Hindi mong silip pa, luja-luja. Okay guys, panila na humanang sa kong tagtag. Magbunot, naglubi, magkudkud pa, magkumot pa. Hindi ka man na, mga managtrabaho kayo dengan naman naglunod. Kama dyan, magpunig, nagsako. Siyaro. Buang ha? Sige, sapro ha? Lagi, mga atang bug. Okay mga kagahi, diyan na katang ingredients sa atong binignit mixture na nisa sa kamuti, saging, og ubing nga violet. Di sa maning tirigi kaning ubing violet, di sa kaning awat, nganing kalit malaman ibuto ning ubing violet. Hoy, di sa kanang awat og ube. Mana sinatan ni Parizon. Aw, salin. Ano sila mabug? Di, kay wa man ko kita dan eh. Sana nagutang ko sa dini. Lami ka jo guys, so excited na tada ni ato na ning ibutang sa atong kaldirong maku. Wani ana guys, ang atong kaldirong maku, grabing maku o di ni mo. Hani ba tiri maluzuan? Okay guys, kita alaman taon dya guys. Og maluto na ning atong binignit.